Para nako usa ka nindot kaayo nga guiding principle ang gibarugan ni San Pio X, Santo Papa. Katong miingon siyang bag-ohon ang tanang butang diha or pinaagi ni Kristo. Nilingay mong tupad na si Kristo mo'y nagbag-o sa inyong balay. Si Kristo ba mao'y nagbag-o sa inyong sakyanan? Si Kristo ba mao'y nagbag-o sa inyong naong? Sa inyong buhok? Sa inyong kilay? Si Kristo ba ang nagbag-o sa atong Pilipinas? Si Kristo ba ang nagbag-o sa ato rong kalibutan? Tubag. Basig ang kadaghanan natong tubag dili. Sa ako ra bang tan-aw, kasagaran gyud nga nagbag-o ron sa kalibutan ug sa atong kinabuhi, si money, si kwarta, si bahandi. Nya gideclare na ra ni Kristo sa una, you cannot serve two masters at the same time. Dili ninyo pwedeng alagaran, di mo pwedeng magpaulipon sa Dios ug sa salapi. Mao na inikabag-o sa atong balay, ikabag-o sa atong sakyanan, ikabag-o sa atong matang kinabuhi, ikabag-o sa atong nasod, tinukmod sa kwarta, unsa may sunod nga mahitabo, kagubot, padag-away, nya ma-stress tag maayo, ma-stress, magdepresyon, mao na ini ka-depression, magpinusilay na hastang mga bata, mga batanon, mamusil na sa isig kabatanon sa mas nahitabo ro sa ato sa Pilipinas. Mao na atong i-check kadtong kamatayon ni Anhing Ninoy Aquino. Tungod ba to ni Kristo? Oman nag-people power ta, restoration of democracy adtong pagka 1986. Tungod ba to ni Kristo? Naka-people power na pud ta panahon ni President Irap. Ano sa to? 2002 ba to? Tungod ba to ni Kristo? Nakapataktak na tagduha ka presidente, ginamit ang atong non-violent way nga people power. Pero tungod ba to ni Kristo? Basin. Kay dito sa Idsawan, rosaryohan man ang gigamit, dili man armas. Gugma man. Pag-abot sad panahon ni Irap, mao gyapon nya usas mga leaders, mao man ang si kanhing Cardinal Sin, ang atong kardinal sa Pilipinas. Karon kaha gikinahanglan pa ba nato ang people power? Karon ba karon? Tungod aning baha na wa nay hunong, makaya ka nig people power ning baha? Kining kawat karon na trillions unya wa gyoy masakpan na mga leader sa kawatan, mada pa ka nig people power? Kanang musulti ka o kinsay muakyos ka o kinsay hinungdan sa dagko kaing kawat na trillion sa atong panudlanan, nya labinag ang imong isulti kabahin sa gobyerno, tingkagol dayon kas prisuhan. Ipa-impeach dayon ka, ipapriso pa ka ngadto sa laing mga prisuhan sa ICC ba? Mao nang tuan na dito ang atong former president, kay nisulti siya against sa ato karong presidente. Si Bato de la Rosa, gi-attach po dito, nagtago-tago na karon. Si Marcolita, Senador Marcolita, Senador Jinggoy Estrada, nisulti sad, bahin ani nga against sa ato rong president to ana nagtingkagol na sa prisuhan. Nisunod na sa doon si Loren Ligarda, iya pang anak si sa to Leandro Rebiste,
Nagsunod na sad si Alan Cayetano. Unya kung mobalik ka, sama sa gibuhat ni Joel Villanueva, ni Chis Escudero, karon naglingkod sila nga hawod ka istanan. Mada panig people power o dili na? Lingay mong tupad. Mada pa, dili na. Mga igsoon, na malandong bitaw ko, nga ato rong gipasidunggan ang kamatayon ni Ninoy Aquino. Ako lang kuhaon dito ang pinakasentro, kining pagpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Para nako mauna ang espiritu nga gusto ni Kristo nato. Matud pa niya, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Ang pangutana, friend ba nimo ron ang atong mga kaigsuonang Filipinos? Do you love your fellow Filipinos? Uy, nahigugma mo sa imong kapwa Pilipino? Andam ba mo magpakamatay para nila? Nawa na, nikatawa na. Ari na lang ta sa atong parokya. Nahigugma ba mo sa atong parokya? Nahigugma mo sa atong kapwa parishioners? Andam ba mong mopalit og raffle ticket og slots? Andam mo kamong tanan nga naminaw ron dinhi na akong atubangan og naa sa online? Andam ba mo nga mopalit og usa ka raffle ticket og usa ka slot karong simanaha? Congratulations. Nagkinahanglan patag mga 2,000 ka slots para makumpleto ang atong budget nga mga around 600,000. Ato naman tong giminusan ang 700,000. Gikuha to natong uban nilang mga activities nga naay dagko nga kwarta. Karon magsugod na sila, sugod karong 12:15 mao ang ilang opening mass sa atong PYD. Nagkinahanglan patag mga 2,000 ka slots para kay ang ato rong halin sa atong slots. Congratulations day, gahapon nakahalin tag mga almost 700 ka slots. Niabot nag 4,044 ka slots atong halin. Pakpak. Kay nagkinahanglan matag mga 6,000 ka slots. So napay mga 2,000. Kaya pa ni karon hangtod Domingo. Kaya kayo basta nahigugma ta. Dako-dako sa taghalin gahapon sa raffle ticket, niabot og 173 ka raffle ticket. Pero nagkinahanglan man ta og 190,000. So kinahanglan gitang magpakamatay. Mao na ang pag-renew in Christ. Dili ta maka-renew everything in Christ or everything in Christ nga dili na ta mahigugma. Mauna, og akong tan-awon ang dili kayo nindot sa nahitabo sa kamatayon ni Ninoy Aquino ug hangtod sa atong mga people powers. Ang kuwang didto mao ang tinuod nga gugma. Dili ba kasustain ang pamilyang Aquino? Wa kasustain pagpuli ni anhing Presidente Cory Aquino. Wa kasustain. Nahitabo ang daghan kaayong corruptions o dagkong corruptions dili tingali sa Pangulo pero wa makontrol ang diri sa ubos. O gikan ato grabe na gyud ang corruptions nga ri sa ubos ni katag og mayo murabag kana bang cancer bitaw nga tumor cancer nya pag opera ni katag og mayo namatay na gid noon. Niabot na gid hinoon ang corruption nga ri sa barangay level. Hangtod sa katapusang opisina sa gobyerno, hangtod nang magbarog-barog desdan kay manakop anang traffic violation, mada nagtunulan og tagpila kagatos dili nakadakpod. Mao na corruption na. Ngadto pagkuha ni mga official receipts sa atong government documents na agyoy ipakapin na tawgon nila na sa Tagalog og
sa to na. Magkano ang iyong lagay sa Cebuano naman na sa ato padangog, pero dito sa ila dangog kayo ang lagay, no? Sa Tagalog ana mao na ning kuyanap hangtod ang mga batanon kani si President Bongbong Marcos, bata pa man ni pag himo atong batanon pa man ni atong idsawan o kadtong pagkamatay ni Ninoy. Pero pagtubo na ani niya is si politicians kaning mga bag-ong generations, mga Marcos, kusog na kayo ang korupsyon sa atong nasod. Di na masakpan. Muna karon, hangtod karon, di sad siya kasakop sa korupsyon. Involved ba siya o dili ba? Basta wa gyud masakpi ang korupsyon og ni grabe nagmaayo. Nganuman kay wa ta mohimo sa atong idsawan og idsato in a true, real, Christ-centered love. Igo ratang mo palagpot og presidente human, hayon-hayon din ta. Murabag og atong imaginon katubitang duwa ni Manny Pacquiao, si ilang boxing og ni Marquez, ikaupat man ting ito nilang sangka niya na dugo na kayong ilong ni Marquez niya, nawabol na siya, nangadto na padong sa aning corner niya, gigukod ni Manny Pacquiao unya padong na mo in ang round, mga 3 seconds na mo lang tingali ito, mo end na ang round niya, iyang gidasdas nga naghoy-hoy ang iyang kamot kay tiwasan niya hapak. So pagdayo niyang hapak ni upo si Marquez o gikauntiran siya dire. Mao'y pagbagting dungan gyud pagkahapla man ni Pacquiao, bali pang iyang kamot dire, knockout siya ato. Ngano man ni kumpiyansa. Matod pa ni Kristo, pagtukaw kamo og pagbantay kanunay, be sober and alert. Pagtukaw kamo, di ba? Mo na ang gugmang Dios noon, magbantay gina nga dili kasod ang yawanon nga mga prinsipyo, ang yawanon nga gahom. Ug unsaon man nato para dili makasod ang yawanong gahom, atong tan-awon giunsa ni Kristo pag himog priorities sa iyang mga buhat. Mubuhat gani si Kristo mga igsuon, kanunay ginang nakasentro sa pag-preserve sa kinabuhi, preservation of life. Karon kusog ang abortion, kusog kaayo ang same-sex union, kusog kaayo ang contraceptives, kusog kaayo ang kondom, uban pa diha, kusog kaayo ang vasectomy. Unsa man na, preservation of life or preservation of self? Basig self. Yan, ingon rabas Kristo, to preserve life, deny yourself. Mao na. Ikaduha, si Kristo sa tanan niyang buhaton, kanunay giyong nakasintro sa pag-alagad sa mga kabus. Dili pagpadato, munang ningon siya, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag Dios mga kabus. Dili ta magpadato, kinahanglan ihatag ang tanan ngadto sa kabus. Pasabot paningkamutan nato nga sa atong katilingban wala na untay nag-ilaid sa tumang kalisod. Mao na ang Singapore, ang Japan, gani karon ang Vietnam. Nisugod na ang Vietnam pag-ana, ang Singapore wa na, namayagpag na ang Japan, namayagpag na ug ang uban pang mga nasod silingan nato dinhi sa Asian countries. Tungod kay ang ilang mga leaders o ang ilang katawhan naningkamot na pagbuhat og mga kabag-uhan, renewal of their communities for the welfare of the poor. Kita dinhi gipasagda nato ang mga squatters
Gispasagda nato ang ato mga drainages nga gagmay kaayo. Dili gyud nato dagkuon. Gipasagda nato ang mga kaning mga lugar na why farm to market roads. Gipasagda nato na wa tay mga infrastructures nga magsigi unta og panrabaho ang ato mga kabus didto para mahimos lang earners, dili beggars. Karon gusto kay tag ayuda, hatag ayuda. That is making people very poor. Sige lang nimog ayuda, patrabahoa, tagaig trabaho nga mahimo siyang productive. Sige kag ayuda, hatag kag 5,000 ang buwan. Adi man gina 5,000 ang buwan, quarter, 5,000. Kapila ra man ahot doon. Unya, tolerate pa gyud ang sugal, porting sugal, online o kaning ni ang diha. Sugal, inig kadawat. Wa na, ikasunod adlaw, mapha na sampot. Tayo, mana na. Hurot sa scatter, hurot sa tari, hurot sa hantak, hurot sa sweltres. Do not love the poor. Love the poor. Matud pa ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Si Pope Pius X, ang una niyang gihigog mga kabos, mao ang mga bata. Muna ingon siya, bunyagi ang tanang bata. Pagkalawatag sayo ang mga bata para maduol sa Ginoo. Unya active participation in the mass. Nya siya sad naghimo gid siya siyang kaugalingon nga kabos og daning kamot pag-alagad sa mga kabos. Practically ang tanan natong mga santos mao ginaila ang kabos. Mo na mahimong sustainable ang atong kalihokan basta nakasentro sa kabos. Nya kita dinhi kaning ato rong slat-slat. Kinsa may atong gipahinungdan ani ang kabos natong mga batanon. Wa gid na sila budget pero maghimo sila rong Paris Youth Day. Atong gastuan og mga 600 to 700,000 ang mga 700 youth. So gibudgetan nato sila tag 1,000 kada usa. No? Adi mo to. Dako ba nang gastuhan nga gibudgetan nato sila tag 1,000 para lang maka-encounter sila ni Jesus o ni Mama Mary, aron lang makarenew sila sa ilang kaugalingon in Christ in this more or less almost 3 days nga encounter, sugod karong udto hangtod sa kaadlawon sa Domingo. Dako na ba kay nang 1,000 nga budget para nila? Gamay ra kay na. Gamay kayo. Ang ato ganing sinik sa ila kunuhayng pag-renew sa atong government para i-impeach ang atong presidente, sayo panong ko, ang atong vice presidente, mugasto silang 25 million average kada adlaw sa ilang hearing just to renew kuno sa atong government. And I doubt if it is renewed, that impeachment is based on Christ's principle nga mao ang higugmas kinabuhi o pagtabang sa mga kabos. Unya, kining atong mga raffle tickets, atong gipamaligya, para unsa man para sa atong mga projects din simbahan, para ang atong pagsimba mahimong nindot, nya luwas, o makahuluganon kanunay. Dako sa kining ikatabang sa mga kabos. Kay umusimba ang kabos, nya nindot ang atong facilities, maka-absorb sila sa pagtulunan, mahimo sad silang liwat ni Kristo. Marinyo. Apil na sa mga dato. No? Pero bati kitag facilities din wa pagitay klarong CR. Atong lingkuranan, matugsok imong lubot na magyaw-yaw, magsige na nag-ingon na kurap ning parian, guba ng atong lingkuranan, wa gyud ayuha. Nya ang resulta ra day, wa ra day mo mopalit og raffle ticket. So pamalit na mo ron ha. Naraba ko rin misa rong gabi dito sa Inayawan anang Kwasay Paris, bantay guay mo palit ninyo diha. Usab pay layog nato niya.
Og kamo pang ubang nang imbitar ako, wa na ko giila bisag misas patay, ninda na ko raffle ticket. No, usahay gud ang patay manuktok yung papalitas ako. Nuktok ang patay ay kay kasagaras namatay nga akong misahan, sige man kuno nagpaminaw nako. Unya ang tagtungod mopalit sad sila, no? Palit mi padiroy kay kanira bang among mama, kani among papa. So sige gining paminaw nimo nako. Nindot sa di mamaligya tani bisag misas patay. Nani suggest man ganing akong sakristan, siya kanang maghilog ka pa dir, palibaligyain na lang sana. Hasta hilog mahapit na matay, papaliton lang yapon. Pero dili ni para ako, di sa ni para inyo, para ni sa atong simbahan. O niya kanang atong kulumbari, kanang atong gibaligyang kulumbari, para unsa man sad na. Para gyapon na sa mga kabos mo na pamalit na mo sa atong kulumbari. Kuntaka lang ning atong mga contact persons. 70,000, 80,000, 90,000, imo nang paliton mo down lang kag 5,000. Humno ni mo bayad ang balance in 5 years, barato ra kay na. Pero mahurot ni kahalin ang atong around 20,000 ka mga units, dako kay nag-ikatabang sa simbahan o sa atong mga kabos. Cooperative gud ni. Ang mga kabos na kinabuhi mo atong i-uplift. Palit mo nya ingkaw di man ko kagamit ya pedal kay layo man ko di man ko sa abroad. Ay sus, tuo man ka na palit karon. Padalan diri kwarta, kontak lang ni atong contact persons. Unya, amo lang sa nang ipamaligya pohon o di ka mo gamit. Pero mukalit sa kagamit, imo sana. No. Unya, ang halin ana, o ihatag na to nimo. Mo times 2 man times 3 ang presyo ani ron kay pre-selling pa man ta karon. O di na kay ginansya. Nya kanang imong ginansya, ihatag na lang sana dinhi simbahan. Ihatag na sa inyong silingan nga mga kabos, tukuri silang balay. O, di ba? Ana mo na. Ang kwarta gamito na to para sa kabos, para sa katilingban, dili para sa atong kaugalingon. Mo na'y meaning sa cooperative, mo nang doon na ginay rules diha nga ang members o mga officers sa cooperative, di jud ka madato kay butangan man kag limit. Di sa kaka-monopolize sa cooperative kay na may board of directors. Na karon ako pa'y chairman sa board, pero igsunod ani, masige taktako na ko nila, butang lang ko suok. Okay ra yun kayo. Ana. Pero pamalit mo karon kay pre-selling pa. Namoy 5,000 diya. Dayon. Ana, di ba? Ako nalipay ko. Special mention ako kanang DSAP kato mga investors nato nga sa DSAP. Makasabot mo ani kamo mga DSAP investors. Ang amo rong hangyo i-convert ang inyo rong principal o ang inyong interest nga na-earn i-convert into columbaris. Makatabang mo nga dili na ta magsigig bayad og interest ang atong co-op. Kamo man gyud mo hinungdan nganong nahitabo ning cooperative. I-bless mo sa Ginoo. Mo na pasalamat ko sa pipila ka mga investors nato sa DSAP nga ning convert na sa ilang mga investments into columbari units. Automatic pa gyud mo nga tagaan sa pinakapabor na presyo. Dagko kay mo privileges kay kamo maghihinungdan nganong nahitabo ning atong co-op. Pero mas nalipay ko sa gi-report sa atong treasurer kagabi na ay duha or pila to ka investor sa DSAP ni earn na sila og mga dako-dako gyud nga amount, sobra ganito 300 or 500,000 interest lang ha sa ilang gi-invest. Nya ila ra gikuha ang porsyon unya ang part ilang gidonate dinhi sa Compostela. Na ini-donate og 200 plus thousand, na sa ini-donate og almost 100,000. Iya tong earning sa interest. Mura sa tang matouch, no? Nya iya pa yung gi-convert into columbari units ang remaining amount. Kung inyo ning buhaton mga DSAP investors, mag-una gid mo sa langit. You use your funds, your money in Christ's way, serving the poor. Pero demanding kay mo, inyo yung pangwartahog maayo, na miligro sad mo. Ug ang katapusan nga gibuhat ni Kristo mao ang cross, ang pagpasan sa cross. Mo na diri sa atong ebanghelyo
Ningon Diyos Kristo, higugmaa ang imong isigkatawo samas imong kaugalingon. Unya kay kanang imong isigkatawo na may uban diha mga buangon, pasana ang imong cross. Kamong mga asawa, kinsaroy cross ninyo. Kamong mga ginikanan, kinsaroy cross ninyo. Dali ang katubag. Kitang mga lumulupyo sa atong nasod, kinsaroy cross nato. Mga buangong politicians. Kinsaroy cross sa mga Marcos. Kinsaroy cross sa mga Duterte. Kinsaroy cross sa mga Pinklawan. Kinsaroy cross sa inyong parish priest.